Pangutana na kanang part lang ni sa inyong habita sa babae ug sa lalaki. Kanang mangutana lang ko nga nganong sa inyong mga babae kay kanang magduri bitaw mo sa inyong hangkuan kung Duri. for pa magkuan. Duri. Kanang duri manya na sa babae sa iyang mahimong bana. So dili ba day nahatagag katungod ang babae nga magmanya sa iyang maminyuan. So ang duri dili na siya kantidad, depende na kung unsay man niya sa babae. Naay duri sa amo nga nay nangayo nga ipamemorize og Quran. Sige, memorize sa nga chapter. Mao na ako pangayon nga duri. Aya ta magminyo. Napoy uban nga 1 million napod. Akong misis pag minyo namo ang iyang ipangayo 2 ka litro nga coke. So depende lang. Napoy 1 million, napoy cellphone, napoy singsing. So depende kung napoy sa kabaso nga tubig. So kanang duri man niya sa babae sa iyang mahimong bana. So ang kaminyon sa babae kaminyon adunay 5 ka kondisyon. Nga once nga naa ning 5 mag-asawa na mo. Una, pagtugot sa babae, dapat wala gipugos ang babae. Sunod, pagtugot sa lalaki, dapat wala gipugos ang lalaki. Sunod, pagtugot sa ginikanan sa babae, dapat respetuhon ang iyang ginikanan. Kay gipadako biyan na niya ang anak, di ba? Giampingan ba niya ang anak? So dapat respetuhon ang ginikanan sa babae. Ang sunod ayon, saksi. At least na nakasaksi nga giminyo mo pinakagamay duha. Kung sobra sa duha mas maayo nga nakasaksi ang mga tao nga giminyo mo. Ang ikalima dayon duri. Diba? So kanang manya sa babae sa iyang mahimong bana. Ang duri sayop na siya nga pagtuo. Ang duri manya na sa babae sa iyang mahimong bana. Kung moingon siya nga akong duri sa kabaso ng tubig pwede. Sama sa akong gisulti akong misis sa doktor. Ang iyang gipangayo nga duri duha lang ka litro nga coke. Diba? So depende lang unsay duri sa kuan. Sabi Brother mo di man siya nga iyan ng 1 ka milyon, mabalibaran ba? Di. Kung mo di man siya 1 ka milyon, ang but pasabutan na kung kaya siyang bana, pwede. Kung dili kaya, but pasabot wala siya nahigugma sa lalaki. Kaya dili man niya mabalibaran ang laki nga ayaw na kuminyo So mawisulti lang siya, tayo ko 1 milyon. So ang babae kay laki kay driver magsikad, may siya unsa ang milyon. So at least dili siya sakitan. Dili siya gibasted. Kay lahi man ang mayon siya nga buha nga gibasted ko da. Diba? Lahi man tong saan to man pobre man kita. Kasi sinana lang, di ba? Ayaw ta tubig na kay pila ka baso imo. Ay. Mo tubig ra, sa man hulat patag ulan, pila man galon.